Ayaw ninyog basula ang mga magtutudlo kung ang inyong mga anak na nag-away o nagsinumbagay sa eskwelahan tungod sa ilang pagkabuluyagon. Kay hinumdumi, dili lamang imong anak ang ilang gitudluan o gibantayan, daghan sila. Ayaw basula ang mga teachers nga wala sila nakabuyag o nakadisiplina sa imong anak kay nangahulog o nangapangos tungod sa ilang pagkakundatan o pagkapasaway. Naglisod man gani kag disiplina sa imong anak kay imo rang gibibibibi bisag saypan, patuyangan na nimo sa ilang gusto bisag sayop. Samot na ang mga teachers nga una sa tanan dili ilang trabaho ang pagdisiplina kundili ang pagtudlo sa mga subjects. Kay ang sinugdanan sa pagdisiplina sa mga anak o pagtudlo og maayong pamatasan magsugod gayod sa panimalay ug dili sa eskwelahan. Kay kung unsa man ang gipakita sa inyong mga anak sulod sa eskwelahan, nagpakita usab kana kung unsa kamong klaseng ginikanan sulod sa inyong panimalay.